Agent Ray? Hello, ma'am. Si Jeffrey nag-CR pa. Asa naman ka? Yes, ma'am. Nara ko diri sa inyong likod. Sige, basta ha, adyo pag tinanga ha. Ay, ka-problema, ma'am. Dapat abot na to sa Hong Kong. Bantayin dyan si Jagtaman ha, kay basina na siya katawag baji. Usak para nato na si Jeffrey kung nana siya katawag-tawag ng babae. O sige, mo na to Agent Ray. Yes, ma'am. Ako na ning pagning kay basin padung na si Jagiri. Sige, ma'am. Aw, bantay lang di ka na, Jeffrey, masakpan ka na. Bukaon di ka nagtaman. Bantay ra karon pre. May balaan na jud. Kung na kay bahay. Nanadyo ko sa Hong Kong. Tawagan ako si Ma'am Queenie. Hello, ma'am. Yes, ma'am. Nana ko diri, ma'am. Sige, ma'am. Happy. Uy, Ma'am. Unsa naman? Si paring Jeffrey, ma'am, naradara ko nagtawag-tawag. Uy, balik dagto kay mo na chance sa masakpan na to si Jen. Guys, ako $100, mahal kayo diri. Hindi ka siya. Iyan ka na. Anya na. Dako na ba? Mahal Lagi kayo, na ko Dre. na lako na. Sigurista jud ka jud si Gentry. Uy, masakpan na jud ka na ron, Jeffrey. Hello, Jess. Asa naman ka? Oh, hello. Hello. Oh, nag-esig na akong tao. Baka masakpan ko. Ali na dire. Sige na, padungalay ko, dira. Hey, Jess. Uy, nakakita ka mo, dira? Wala nga naman.